Kada ko nagipakita ni Jesus Christ sa kwa sa spread ram samtang nag-operate ko, nakakita ko kanang uso siya kanang iglat color orange. Tapos ako siya gipakanogan og bugas sa man kay siya na pulpo ko. Katong nag-operate ko diri na ay mga taga-tunog niyo pastor nakita ko ganing gapangkuan ang kalayo ang tubo. Tapos ako siya gipakanogan og lang buga po to siya pulpo og nakita ko ganang usa siya ka iro nga kuan ka box sila kanang pulo daghan kayo nga ga color sila mga itom. Tapos pagkahuman ato dagko ko sila tapos nakakita ko usa kalayon nga gipangpatay ra to sila tong mga katong mga itom nga iro. Dahil ako siya gipakalagan tong lang gusto man tong layon kinailan lang to si Jesus. Uban ka daw na ipakita para ng Jesus. Ang kamaturan magasipti magasense kanang mga mata nagmatimanon. Speak the word of God and in Jesus, the mighty name of Jesus Christ. Ang kadaugan nga ipakita ni Jesus da sa spectral na ipakita niya kuan kanang clouds bitaw nga minaog dayon kanang cloud anang puti bitaw nga clouds nga minaog kabantay kanang kanang puti nga dagom nga moana dinha sa kanang mo katong kabantay katong itong sige ng Jesus ang kuan ingon adto ba ning tabon nato di ani dayon Amen. sa dihang padayon siyang nagtabon sa atua sa last nga kuan himo siyang kuryente nga nag-spark nga nag-connect sa matag usa ug ang kadaugan nga gipakita para ra gyud sa tuig Dios. Amen. Kamaturan magasipti magasense kanang mga mata nagmatimanon in Jesus mighty name. Daw ang gipakita ni Jesus sa Pastor Spirit Realm. Una na usa ka poste na kalayo na itungha gikan sa langit nitungha diri sa tunga sa palpet. Tapos paghuman ibuhagay ang tubig natin o kaayo og may dra sa diri sa sulod sa simbahan. Tapos ako siyang gipakanaw kanang balanggaw la siya napulpog. Og katong nagdaig ta diya sabi nga Dios. Usa siya ka unsa ni nang mga circle siya nakalain na nisumbong sa langit ang atong mga pagdaig ug ako siyang pakanaugan og balanggaw la siya napulpog. Pagkahuman mga unsa ni mga warrior angel ug mga kabay na puti na nakahandam nang fight na sa ibabaw nag-circle sila ug ako siyang gipakanawagan og balanggaw la siya napulpog kadawang gipit para sa Dios. Amen. Pagkatpakan itong buhay nga Diyos. Ang kamaturan magasipti magasense kanang mga mata nagmatimanon in Jesus mighty name. Ang kadaugan nagipakita sa spirit realm. Ang kadaugan nagipakita sa spirit realm. Pag ginawal ni cooperate ko na nakakita kog shield ni kuob sa matag usa og ipakanawagan ako siya balang bugas na manula siya ni pulpo. Og last nga ako nakita ko og kahoy nga kalayo siya nga kahoy. Kalayo siya pero ang iyahang forma kay kahoy. Nya pagkahuman nagkalayo siya nga nagkalayo ug nakita na ko nga pagpakalaw na ko balang bugas saya wala siya na pagpuga ang ubang katong kalayo kay ni spread siya sa tibuok ground dire. Ug ipakanaw na siya balang buga ang kalayo nga ni spread sa ground wala siya na pagpuga ang kalayo nga kita sa Pilipinas. So kamaturan magasense every now and then focus na mga mata nagmatimanon. I speak the word of God and in Jesus, the mighty name of Jesus Christ. Ang garang nga ibigay pakita ni Jesus Christ sa Spirit Realm. Sanda naglan ako sa Spirit Realm. Ang nakita ko ni Jesus Christ nagkuhan tinggalan ta sa to bigyan ni Jesus Christ nga padayon ta kay bisa kung sa tagagamay sa mata ni Jesus Christ daghan ta. Yung pagkalan na magkita ko sa ka pakon ni Jesus Christ nga galukop sa to. Yung manang kadagan kita ni Jesus Christ sa Spirit Realm. Iko ka. Ang kamaturan magasipti magasense kanang mga mata nagmatimanon. Speak the word of God and in Jesus and the mighty name of Jesus Christ. Devotional today. Father God, in the mighty name of Jesus Christ, Lord, di ba pasalamat ako kay
ano parigad ang tako na Dios. Tagon parigad Lord salamat sa iya parigad. Salamat Ginoo sa imong pagpura parigad nga nakaabot pagdili parigad og ingon sa mga pulong. Pagtuman og pag so nagaingon diri ang puno nagaingon Devotional pa yun Sunday school. nga ang imong pagpili alang sa usa mao ang imong pagpili alang sa tanan. Dili ka makapili sa pagtubag sa usa ka awtoridad Itong bagong Sunday nga school teacher. paborable magrebelde batok sa laing awtoridad ug magpadayon sa pag-angkon sa mga panalangan sa Dios sa pagsulod sa usa. Kung imong pilion nga pahuyangon ang bisan unsang awtoridad sa imong kinabuhi, ikaw nagrebelde batok sa Dios. So nagayon diri nga adunay duha ka karakter sa Biblia nga naghulagway sa kalainan tali sa usa ka kinabuhi nga magpasakop og sa usa ka kinabuhi sa pagrebelde. Ang duha ka mga tawo gipili sa Dios nga magmando ingon nga hari ibabaw sa Israel. Ang duha ka lalaki nakasala ug ang duha ka lalaki nga giatubang ang espirituhanon nga leader mahitungod sa ilang sala. Apan ang matag tawo adunay managlahi nga mga tubag. Ang ilang mga tubag atong makita ang mga resulta sa pagrebelde ug sa pagpasakop. Pero gayon diri nga naay duha ka karakter sa Biblia nga naghulagway sa kalainan tali sa pagkinabuhi sa pagpasakop ug sa pagkinabuhi sa pagrebelde. So silang duha ka lalaki, sila ang gipili sa Dios nga magmando ibabaw ingon nga hari ibabaw sa Israel. So hari ni sila sa Israel sa unang panahon. So nagaingon dire pagrebelde. Ang kinabuhi ni Saul gimarkahan pinaagi sa kanunay nga pagrebelde. Alain kung basa sa unang Samuel Gis. Bihugan ko ka sa Ginoo aron mahimong pangulo sa Israel. Maghari ka sa katawan sa Ginoo ug luwason mo sila sa mga kaaway nga naglibot kanila og mao kini ang timaan. Ang Ginoo mo ay naglihok kanimo og naghimo kanimo pangulo sa iyang katawan. Inigbiya mo kanako karong adlaw makasugat kag duha ka tawo duol sa dubong ni Raquel didto sa Silsa. Sa yuta sabi ni Benjamin sultihan ko kanila nakit-an na ang asno nga imong nagipakita og ikaw na ang gikabalaan sa imong aman. Nagsige siya pangutana kung unsa may nahitabo kanimo. Asa may tanan? Hari nga gisgutan diri mo ni siya ang duha ka hari nga gisgutan diri nga gipili sa Dios nga maghari ang magmando ingon nga hari ibabaw sa Israel mo ni siya si Samuel ug si David. So nagayon diri nga ang Dios naghatag sa mga instruction kang Saul pinaagi kang Samuel. Si Saul muadto sa Gigal ug maghulat nga si Samuel maghalad sa halad. Ug unya ang Ginoo nagpakita kang Saul unsa ang mga sunod nga buhaton. So nagayon diri sa unang Samuel 13 alain ko basa sinunog kay sang Samuel 13 hangtod sa 14. Og mingon si Samuel kang Saul, binuang Kita kanato nga ang pagrebelde resulta sa garbo. Ug ang garbo, ang pride, delikado siya tungod kay like ni Lucifer tungod sa pride nahulog siya. Amen. So pareha ni nahulog siya sa kinahiladman. So pareha ni Saul tungod sa pagrebelde nga resulta sa garbo, tungod kay ang dili pagsunod sa mga sugo nga gihatag sa Dios pinaagi sa iyang propeta usa na siya ka garbo. So sa diha nga gibuhat ni Saul ang dili pagsunod ug naghimo siya iyaha nga mga buhat. So sa diha nga gibuhat na niya gitangtangan siya sa Dios sa pagkahari ug gipuli si David. Amen. So nagaingon diri nga ang pagrebelde kanunay nga magdala ngadto sa trahedya. So ang pagrebelde kanunay siya nga magdala sa mga trahedya muna nga likayan nato ang pagrebelde. Tungod kay klaro kayo ang gisulat diri nga ang pagrebelde kanunay nga magdala ngadto sa trahedya. So ug ang pagrebelde resulta sa garbo. So kung naay garbo sa atong kinabuhi,
tangtangon na nato tungod kay nagaingon diri nga ang pagrebelde kanunay nga magdala ngadto sa trahedya. So diri sa padayon ta, ang pagrebelde nagtukmod sa usa ka batan-on gikan sa dapit nga luwas ug napanalanginan ngadto sa usa ka dapit sa kakuyaw ug katalagman. Ang tao ug ania ang pulong sa Ginoo, ang Dios sa Israel, gidihugan ko ikaw aron maghari sa Israel ug giluwas ko ikaw sa kamot ni Saul. Gitugyan ko kanimo ang gingharian sa imong agalot ug ang iyang mga asawa. Gihatag ko kanimo ang banay sa Israel ug ang Huda, kun jutay pa kini alang kanimo dungagan ko pa kini. Nganong wala mo mantagda ang akong pulong ug maumay imong gibuhat ang dautan sa akong atubangan. Gipapatay mo si Urias dito sa gubat ug giilog mo ang iyang asawa busa dili mo biya ang espada sa imong balay kay imo man akong gisalikway ug giilog mo ang asawa ni Urias. Miingon pa ang Ginoo, patunghaon ko bato kanimo ang dautan gikan sa imong banay ug sa imong atubangan. Kuhaon ko ang imong mga asawa ug ihatag ko sila sa imong silingan ug siya mudulog sa imong mga asawa bisag adlaw dako imo kining gibuhat sa tago apan buhaton ko kini atubangan sa tibok Israel ug sa adlaw dako. Mingon si David kang Nathan, nakasala ako sa Ginoo ug giingnan niya Nathan si David, gipasaylo ka sa Ginoo sa imong sala ug dili ka niya patyon apan kay pinaagi nini buhata imo mang gipasipat-an ang Ginoo mamatay ang bata nga tao kanimo. Unya ni Paulo sa Nathan sa ilaha Ang isubak sa Dios. So diri sa ikaduhang Samuel 12, nag-ingon siya nga kabutang nga sa history ni David nga kanang iyahang giilog ang asawa sa iyahang general ba siya? Isayang general nga si Urias. So sa diha nga gibuhat na niya sa tago, nagaingon ang Dios nga buhaton sa Dios nga ang iyang mga asawa ipaasawa nga to sa iyang mga silingan sa adlaw dako. Kung gibuhat niya kadto sa tago, nga kung gibuhat ito sa tago, so buhaton sa Dios at tubangan sa mga Israelita sa adlaw dako. Pero ang nakalainan nila si David sa diha nga giingnan siya ni Nathan nga kanang tungod kay giparealize ni Nathan sa iya nga nakasala siya. Ganing ni angkon siya sa iyang sala na siya pagka matinud-anon o pagka mapaubsanon. Tungod kay kung supposed to be hari siya so sa diha nga ni angkon siya sa iyang sala. Nagaingon diri sa verse 13 o nga miingon si David kang Nathan, nakasala ako sa Ginoo. Ug giingnan ni Nathan si David, gipasaylo ka sa imong mga sala. So tungod kay so sa kinabuhi ni Saul padayon diri nga ang iyang pagrebelde ug ang sa kinabuhi ni David padayon diri ang pagtungan niya ug pagpaubos. So meron ako akong gihatag ka Pastor ang